Nalipay ba murong gabi una? Ang ikatulong nga silot, nangamatay mo. Kasi pasabot niya na, spiritual death. Tungod sa atong mga sala, ngawa na to masugid. Tungod sa atong mga sala, ngawa na to makumpisal, buhi pata. Pero patay na ang atong kalag. So nisimba ka, ang nanimba way kumpisal, daghan kay dagkong mga sala kalawat. Ang nanimba patay. Yang pari po wa po'y kumpisal, otro pong patay. Ang nagmisa patay. Ang nanimba po, otro pong patay. Kaya kinsa man ning dili mo kumpisal, kinsa man ato-ato ra niya, style mo sapa. Kining sig kuyog-kuyog sa pari. No ning di mo kumpisal. Una, kining driver sa pari. Sunod, labandira sa pari. Kusinira sa pari. Tinoo dili. Kanang sig-serve sa pari. Kanang mga choir nga sigig kuyog-kuyog sa pari. Mo na hindi sigkumpisal. Tinoo dili. Yo, kailan mo na father nako. Ito na may seal of confession. Kung sa'yo ng seal of confession, dili ka panabi ang pari sa tanang gisugid nato nga mga sa. Ganong dunay seal of confession, mo nang di ka panabi ang pari, bisan unsa pa kadako imong sa, dunay seal of confession, di ka panabi. Yung tong bana nako, yung kumpisal man yung asawa, Father, unsay sa akong asawa. Iko, dunay seal of confession. Dili ka panabi ang pari. Kung naibaw mo ana, confident ta, bisan pag, kaila nato ang pari. Ganong dunay seal of confession. Di mo ngutan ng ano? Hoy, di mo ngutan ng ano? Kusga, ako kadungog. Dili gusto ang Diyos nga pakauwawan kaniya. Grabe, no? Dako'y pakumbisal, nagdali-dali ko kay doon na may meeting sa mga pari. Nanitabo, 80 anyos, ako ginan, lula, sacrament of confession Ang imong sa ray ikumpisala. Ayun ang sa ni Lulo. Kaya nang libak na taana. Ang sacrament of confession la, dili tamang libak. Anong di ta makalibak la, akong dakong sara. Yung kaduha la, sa confession, ayaw imong problema isulti. Sara. Kaya di ni counseling. Ikatulo la, kining confession, ayaw i-appeal imong mga sakit la. Kaya di ni check up. Basig nagtuo kag doktor ko. Ang imurang sala ha. Sige, sugot ta. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dali ala kay hapit ako. Nalit na ko pag-ayos meeting. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Itanaw sululan ako. Father, kay ba ka, Father? Kanang kadlawon bitaw, Father? Musakit ang akong tuhod, Father. Sakitan, Father. Dili na ko, kabalik ko katub. Father, tabangi ko, Father. Giingnan takag di lagi sakit. Di na check up. Take to. Sugod ta. Sa samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Take to na nila, ha? Take to na ni. Sa Father, dili lang usa katuhod ang sakit. Apiling pikas ako, Father. Lagi, kasakita, Father. Tiguang na ko, Father. Pero nag-antos ko sa akong rayuma, Father. Maluwi ka na ako, Father. Dito na ko nakasabot. Kasi lulad ay bungol.
Ingko, total nga ni tawag kag pare, nagbasol ni. Jadi man jud may magkasinabot. Bisa kung saon ako singgit. Buwol man. Ingko nga, pasayloon na lang ta ka, oy. Doko. O ako sa gahom sa simbahan. Ang Diyos ang magahom sa tanan, may padala ka nato sa iyong bugtong anak. Aron may usak kita kaniya. O pinaagi sa sabgahom sa simbahan, o sa misteryo, o sa kaluoy, o gugma sa Diyos. O sa gahom sa simbahan, ako nagkapasaylo sa tanan ni mong mga sala. Sa samahan, sa anak santo, amen. Lola, malakaw na ko. Napasaylo na ka. Sa Father, bendisyon ni ako. Kay ako nakasala. Ug mauki ni akong mga sala, Father. Yan ang malandong ko ba? Nauna ang pasaylo, nauwahi ang pagkumpisal. Yan ang malandong ko ba? Ingon ana ang Diyos. Wa pa kakahuman og sugid, nag-andam na siya og pasaylo sa tanan natong mga sala. Amen. Nganong magtinapulan man ta sa pagduol sa sakramento sa kumpisalan nga si Kristo wa kapuyi sa pagpasaylo sa atong mga sala. Kita ray gikapuyan sa pagduol kaniya. Amen. Unang si Saint John Maria Vianney, ang patron namong mga pare nga dayosisano. Ningon siya, mga anak, kasi man tong pakumpisal. Inigkumpisal ninyo sa sacrament, sa confessional box, diya sa pare, karong adlaw, naibaw ang Diyos, nga kanang imong gisugid karon, imo pa nang mabuhat ugma. Ningon si Saint John. Naibaw ang Diyos, anak, nga kanang imong gikumpisal karon, imo pa nang mabuhat ugma. Anak, ang maayong balita mao kini, gikalimtan sa Dios ang ugma kay pasayloon ka karon. Grabe, no? Pagka anindot si tatay mangumpisal tanan yod. Nga mga sa na to, munang daghan ang mga ayo. Amen? Ang sa to'y katulo, nangamatay ta spiritually. Unang mingon si Kristus mga apostoles, masabtan ninyo, kung malabyan na sa Ebanghelyo, panglakaw kamo, banhawa ninyo ang mga patay. Spiritual death. Unang ang mga pari nga nakakumpisal, nakabanhaw sa espirituhanon nga kamatayon. Amen? Munang kung imong panamina na importante kaayo ang kaparian sa spiritual growth natong tanan. Munang hangyo ko ninyo, panggaa og duble ang atong kaparian. Amen? Higugmaa og duble ang atong kaparian. Amen? Amumaha, duawa sila, Father, daot na ni imong aircon, among ilisan. Adibag? Pasuko ang pare, dili. Moduble ang iyang kadasig. Amen? Father, ang imong sapatos ba? Busluto na. Padadaan ka na mo, Father. Mudubli iyang kadasig. Amen? Ya, inyo pong unayog libak. Maluya. Unsa itong buhaton? Dublihon na to ang pag-ampo sa kaparian. Dublihon na to ang paghigugma sa itong kaparian. Nga naman, ang pari may konkrito nga sign sa gugma sa Ginoo kanimo o kanako. Ayaw mo pangitag perfect nga pari. Wa na diris di pulog. Ayaw mo pangitag perfect nga madre. Wa na mag-exist din sa Pilipinas. Ganahan mo perfect nga simbahan? Uy, ganahan mo? Ganahan mo perfect nga aning parokya? Ganahan mo? Kinahanglan mamatay na mo ron. It doesn't exist in the here and now. Asa ang perfect community, perfect society, it only exists in heaven. Ganahan mo perfect community? Matay na karon. Karon na.
Samtang niatan nining kalibutana, way perfect nga bana, way perfect nga asawa, way perfect nga anak. Amen? Wala nga, kung kitang tanan, muduol sa atong kaparian, tanan nga spiritually death, banhawon sa Ginoo. Amen? Grabe, no? Ang pari day makabanhaw sa mga patay spiritually. Grabe, no? Munang masabtan ninyo ang gingon ni Kristo, panglakaw ka mo, usa na siyang sugo sa mga apostoles. Banhawan ninyo ang mga patay. Nya karon, musta mo patay buhi? Nung nagduda man mo, no? Nagdugay-dugay na makuha kong pisal fater. Sira kong kalawat, sige pong pangawat. Sige kalawat, sige pong dalikyat. Ano sa'yo, dalikyat, father? Dali, no? Basta dalikyat. Hi. We need to receive the sacrament because the sacrament is the giver of grace. The giver of life. Amen. Ang Eucharist is the source of life. Unang kitang tanan nga niya din ni karon, usara ang kalipay sa Ginoo kung kitang tanan manimba ilabi na kada Domingo. Pila man kabahin ang tao? Pila kabahin ang tao? Hoy, pila kabahin ang tao? Duha. Mamitakan tatag, lawas og kalag. Lawas og kalag. Aritas lawas. Unsa may pagkaon sa lawas? Humba, fried chicken, ginamos, itlog, inununan. Kapila ninyo pakana ang atong lawas o sang adlaw? Katulo? O, da pa snacks. Kapila man jud. Kalima. Unya na pa'y midnight snack. Kaunom, bisag na tog, unsay may tabo sa lawas, nga di ni mo pakanon sa usang adlaw? Maluya. Unsay may tabo sa lawas, nga di ni mo pakanon sa usang simana? Ayaw sa patya, no? Masakit. Unsay may tabo sa atong lawas, nga dili pakanon sa usang buwan. No, katahan na kagpahulay nga dayon ni hata. Mauday na may tabo sa lawas nga way kaon-kaon. Karon, arita sa kalag. Unsa may pagkaon sa kalag? Pulong sa Ginoo, sa pag-ampo. Unsa may pinaka-paboritong pagkaon sa lawas sa kalag? Eucharist. Ang pinaka-paboritong pagkaon sa kalag, ang Eucharistia. Kapilan ninyo pakana ang inyong kalag sa sang adlaw. Nawara, wala maningog. Kanina sa lawas, katulo, kapat, kalima, kaunom. Kaya daghan karon tambok ang lawas, niwang ang kag. Kaya kung may tabo sa lawas nga may kaon, maluya, masakit, mamatay. Mausanay mahitabo sa tong kalag. Kung lawas ra kanunay ang atong giatiman, lawas ra kanunay atong gipakaon matag adlaw. Kung lawas ra imong gipakaon apan wa nimo pa kan-a og atimana ang imong kalag. Tiban ini, wa nimo panggaa ang tibuok nimong pagkatao. Kaya tibuok nga pagkatao, lawas og kalag. Mga nanay, dili lang vitamin C hatag ninyo sa mga anak. Pinaka-the best ng vitamins ang lawas ni Kristo. Dada sila sa simbahan kanunay. Bahala na magdagandagan yung apo. Padagandagan na ra. Taman maluya. Amen? Og, magsugod na ta. Okay. Magsugod sa introduction pa man to. Magsugod